Usa sa mga pulis nga nalambigit sa EDSA robbery o kidnap incident ni surrender sa La Loma Police Station. Si Senior Inspector Alan Emlano mitahan kaganinang alas 2 sa kaadlawon ug gidala na sa Camp Karingal ug gipailawom na sa interrogation. Si Emlano gayong usa sa siyam ka mga pulis nga gituo ang suspect sa gun poking incident sa EDSA. Kansang litrato may viral sa social media ni adtong Setyembre 1. Ang laing mga suspect mao sila si Joseph De Vera, Oliver Villanueva, Mark De Paz, Ebon De Catoria, Ramil Hachero, Jerome Dating Ginoo, Wivin Masa ug Jonathan Rodriguez, tanan na assign sa La Loma Police Station. Samtang suspect usab si Marco Polo Estrera, kinsa na dismiss sa serbisyo ni adtong 2006. Si De Vera ug Rodriguez na aresto sa miaging adlaw.